Maulay nga mungsun, hangtod niya tungadlaw kanu sa ikaw ang pagdabanaw o pinabuhi. Ibanaw kaniya nga may mayaon, niya tungadlaw makakitaon sa siya sa imong panagway. Magpuyo diha sa imong kahayag o makaila sa himaya sa Dios. Ikaw nga buhi o hari, hangtod sa taangkuran. Amen. Thank you.
wari kamu panalanginan sa ating amahan. Pagdawatan ninyo ang gingharian na giandam alang kaninyo sukat sa pagbuhat sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Dinoy. Ginoong si Kristo sulod sa tulukadlaw nga nagigda kadito sa lugnganan, imong gihimong balaan ang mga lugnganan sa tanang nagatuo kanimo. Hinihining lugnganan na tagi og malinaw pahulay nga mungsoon, hangtod niya tungadlaw kanusa ikaw ang pagdamanaw og pinabuhi. Ubanhaw kaniya nga manimayaon, niya tungadlaw makakita unta siya sa imong panagway, magpuyo diha sa imong kahayag ug makaila sa himaya sa Dios. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa taangkuran. Amen. Pagagahon mo walang kakapusan niya Diyos. Diyan kami mo ang among pagsanit at paglaon. Diyan kami mo ang patay kansang mga lawas na hinong timpo sa Espiritu. Magkaangkon sa walang katapusan kalinaw. Sa among pagbiya sa maliksu at pagsugyan sa iyang lawas ubos sa pagatingan sa uban. Patagi ang among kasintasin sa kalinaw kung natayod kami. Nga sa umaabot ng mga adlaw siya bupuyo sa balay nga imong tagana kami niya dito sa langit. Kiniya mong ipangayo pinag-Kristo among Ginoo. Tangit ang makagagahong nga Diyos nitawag sa ating Igsoon nga si Isabelo. Gikan nini pinabuhi nga to sa iyang kaugalingon. Tugyan ta karon ang iyang lawas nga to sa yuta. Kay kita gikan sa abo nga to sa abo kita mubalik. Apan si Kristo mao ang unang nabanhaw gikan sa mga minatay ug siya kita. Sayo kita nga iyang banhaw ng atong tawanong lawas aron mahisama kita kaniya nga mahimayaw. Busa itugyan ta nga to Igsoon nga to sa Ginoo. Dawaton nung siya sa Ginoo nga ito sa iyang kalinaw, ganhaw nung ta ang iyang lawas, nakapusang at lang. Ano kita ang pangyayon? Ba, Ginoo, tunggal ako ang pangamuyo. Unang among kasing-kasing sa paglaom ng bulanat ng mga salangit, kami nag-aampo. Karon ni Saul, iusaho na ito ang ating mga pag-ampo, pag-sampitong ta ang ating amahan, sumala sa mga pulong ng tutudlo ni Jesus ka natin. Itang tanahan ang mahan na mo, na nasa mga langit, kaya di ang mga mahanan, na huwag ka na mo, matuwan ay pagkuhon, kaya para may salangit. Ang kalangin na mo sa matagadlaw, iratag ka na mo para ang lawa. Pasayo ako kami sa among sasalang. Ngunang kapasayo kami sa lakalakalangan. Pilihin mo kami ko yung sa kailay, mamawa sa kami sa lakalakalangan. Diyos nga balaan, gamahanan, dawasan, napag-ampo sa ngalan si Mung Sulugon, Isabelo. Ayaw isipan iyang mga binuhatan bato kaniya. Kay diha sa iyang kasing-kasing siya nagtinguha sa pagsunod sa imong kabubuton. Sama nga ang iyang pagtuo na hiyo sa kaniya ngadto sa imong katawhan dinhi sa kalibutan. May sama usab unta kaniya ang imong kaluoy ngadto sa mga kaanghilan sa kalangitan. Kini among ipangayo kina Ginoo Kristo among Ginoo. Amen. Dugo na ito itong mga ulo alang sa katapusan panalangin. Diyos nga maluluyon, nasayod ikaw sa kahigwaos sa mga nagsubo. Imong ginungog ang mga pag-ampo niya at itong mapauksano. Paminawa ang imong katauhan kung saan nagasinggit sa ilang panginahanglan ng nga kanino. Publiko na ang ilang paglaong pinagi sa imong langit ng kaayos. Pahulay nga dayo nihatag sa imong suon o Ginoo. Pahulay sa pangalong na kaya ng pananang pagkaniya. Pahulay yung tasiya sa kalinaw. Amen.
Tinaot ng iyang kalagod ang mga kalag sa tanang nangamatay, pinasikat sa kalong sa Ginoo ng pahulay sa kalinaw hangtod sa kahanturan. Tinaot ng tangan gugma sa Dios sa kalinaw sa tuong sa Kristo, manalangin ug mupay kanato sa kakong kagu. Ipahid sa matagluha sa atong mga mata, sa ngalan sa mahan sa anak at sa Espiritu Santo, ang Diyos ng seremonya sa atong kagu. Ah. Ya, kita mo kay lakan ako ni tawtaw. Siya sa ko kandila. Kandila. Hindi ka nalang na. Siyempre na sa pagdurot niya. Bye-bye.
Kasi may tik ko na. Kailan